Mga kapuso, karong buntaga dungan natong sayron kung paunsa ba ang pagbuhi og mga ostrich kauban si Princess D. James gikan sa usa ka ostrich farm sa Upol, Misamis Oriental. Ma'am Princess, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, ma'am? Okay ra, sir. Mayong buntag sa tanananan-aw karon sa At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag sa tanan. Ma'am, sa inyong farm karon, paunsa ba nagka-ideya ang tag-iya nga magbuhi og ostrich og asa ba kini gikan? Ang ostrich, nag-start na siya year 1996. Imported from Australia and USA. Nagsugod ka na unom pa ka ulo, heads nga ostrich. So nagka-idea na nga mag-start og quandary, mag-introduce sa ostrich. Sa diri sa Cagayan, kay taga Cagayan de Oro man sila. So para na ay alternative nga source sa meat or mapilian nga lain aside sa chicken, beef and pork para sa mga Pilipino. Ma'am, karon diya sa farm sa Upol, no, pila na ka ostrich ang naa sa tuwa ug ginaunsa po nato sila pag-alaga, ma'am? Per record, I think we have 500 to 600 heads right now sa Upol farm. How about yung adult na ostrich, ma'am? Pila ato ang count karon, ma'am? Nasa mga 400 to 500 po ngayon. Yung adult, mga 6 months to 6 months above yung age. Ma'am, unsa ba ang specific requirements no sa nga gikinahanglan sa pagbuhi og usa ka ostrich? First is the area. So kinahanglan siya og ideally 100 square meters per head for farm. For pet lang ang mga kuan pagbuhi sa ostrich, pwede ra siya 25 square meters per head. So ang sa feeds pod, similar lang siya to chicken kung unsay ginabahog sa manok. Ma'am, unsa ba kakuti ang pag-alaga og ostrich gikan sa pagkapiso niini hantod sa padak-on nato? Pila ka unsa kadaghan ang ipakaon, unsaon pag-alaga, unsay mga pamaagi nato, ma'am? Usually, ang critical lang stage sa pagbuhi sa ostrich is first 3 months. So pag after ana niya dili na kayo siya lisod alagaan. So typically yes, that one. Unsa ba unique characteristics, ma'am, o capabilities sa usa ka ostrich? As we know, paspas na sila mudagan. They're big if they will check the pictures. Basically, they're big birds. Unsa ba ugali ani mga ostrich, ma'am? Dali ra ba ni maduulan sa usa ka tawo or kinahanglan pa nga imo pa ning abi-abihon usa nimo ma-close ni kining matang sa hayop? Actually, ostrich are very curious kung gusto mo visit sa farm. Actually, they are very duol sila, duol sa fence, so they interact. How about ang ilahang lifespan, ma'am? Pila ba ka tuig mabuhi ang ostrich? Lifespan sa ostrich is maximum is 70 years. Muna lang kadugayon ilang lifespan, sir. 70 years. Ma'am, unsa ang market opportunity sa ostrich? Nabay high demand sa karne niini locally? Actually, yes, sir. We're commercially producing for the ostrich meat. Yes, we have actually markets here in the Philippines. We have markets sa Manila. We also have in Cebu and Davao. This here in the here is sa Cagayan de Oro. Mga restaurants, mga hotels, muna ang market sa ostrich meat. Tagpila pod, ma'am, ang ilahang meat, ma'am? We have 2 kinds sa meat, the premium and the choice cut. So ang premium starts from 1,100 per kilo. And yung choice cut nasa 700 pesos per kilo. The premium, basically the best part sa ka-ostrich. So ideally best for steaks, pwede gid na siya. So it's a red meat, it's a low fat. So mas trada siya as alternative for health conscious nga mga tao. So mo to siya ang kuan. Pwede kayo ang ostrich meat. Daghang kayong salamat, Ma'am Princess, sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Daghang kay big nakatunan, labi na sa ato ang mga ostrich. Daghang kayong salamat, ma'am. You're welcome, sir. Thank you, GMA Regional TV.
Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang at home with GMA Regional TV.